Hello, mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pag-reaksyonan ang bag-o nilang bag-uhay pa lang nilang na upload bali nga cover bali nga kanta. Kini nga kanta mao ang "Chiquitita" sa ABBA. Atong tan-awon kung unsa pud ang ilang pagka cover ani o nindot ba gyud, kay kuya or ba gani sila, kay himu-himuan gid nila og kuan ba, dili gid ingog tumanon o sundugon ang original. Mas munindot pa sila kaysa nindot pa hinuon sila kaysa original hinuon, di ba? Oo, kada mo cover gid sila mga kanta gyud nindot mo, munindot pa lagi. Nindot sila, nindot pang ilang pagka-cover kontra sa original. Pagkana ko ba, kay kuyaw gid nga pamilya gyud eh. O sige, atong tanawon kung unsa gid pud ang ilang pagka-cover ani. O sa mga bag-o diha tuo diha nga wa pa naka-subscribe, kung ganahan mo ingon ani nga content, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Like na lang pud para i-recommend ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita ani. Okay? Ah, sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Sugod na ta. Hi, hello, mga ka-rhythm. Three, go. Wapo kaya kita pa. Acoustic ang bali eh. Karon nilang ipakita ba acoustic bali. Chiquitita, tell me what's wrong. Char gihapon kanta oh. Atong niagi siya. Chained by your own sorrow. In your eyes, there is no hope for tomorrow. How I hate to see you like this. Ay sa ah. Grabe ka nindot kay pagsugod pa lang. Gitara ni Francis bali. Nindot kay paminawon. Oo, basta acoustic gid nindot gid, nindot gid, nindutan gid pugo sa pang acoustic diha gid maklaro gid ang unsa gid ang mga talent nila sa paggitara bali. So si Chain may plucking ra bali. So karon ang vocals bali si Char din nindot. Naggrabe nga pag-develop ni Char gid. Nakakuan gid siya, naka-improve gid sa iyang bahin sa pagkanta, di lang sa iyang talent sa mga instrument bali. Sa iya mong vocals bali, di ba? On. Padayon ta. There is no way you can deny it. Grabe nga plucking oh. I can see that you're oh so sad, so quiet. Chiquitita, tell me the truth. Sudlan nagblending oh. Chin oh, si Chin. I'm a shoulder you can cry on. Alto. Alto bali si Chin. Your best friend, I'm the one you must rely on. You were always sure of yourself. Ako kay paminawon eh. Now I see you broken a feather. I, Nice kay nga blending ah. we can patch it up together. Chiquitita, you and I know. Kablit-kablit ra ka Francis pang pagkagitara. Going the scars they're leaving. Tik-pitik ra. You'll be dancing once again, and the pain will Tulo na gid ka blending. You will have no time for grieving. Chiquitita. Isa, grabe ka nindot kayo kay. Tulo ka kay kanta karon, no? Tulo ka bali ka tingog atong nadungog kang Chin, alto. O alto tawag kung sa lalaki magud gihapon bali nga blending. Kuan na murag matawag gihapon nato siya alto nga one bali o ubos bali ba. Sunod si Chin pod alto nga two bali. Oo, soprano lang si Chin o si Char bali. Nindot kay paminawon, tulo ka tingog. Di ba? Oo, basta acoustic gid nindot kayo paminawon kay madu atong mo patigbabaw gid ang ilang mga tingog ba o mga blending nila, di ba? O padayon ta. Tired, I cry. But the sun is still in the sky and shining above you. Oh, sabi. Let me hear you sing once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Nice kayong gitara eh. Once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. So the walls came tumbling down. And you lost a blown out candle. All is gone, and it seems too hard to handle. Chiquitita, tell me the truth. Wow, okay blending uy. Okay, There is no way you can deny it. Oo, sudlan pa gini Francis ba? Ni lalaki bali nga ting voice gali ang nindot kay paminawon. I see that you're oh so sad, so quiet. Chiquitita, you and I know how the heartaches come and they go and the scars they're leaving. You'll be dancing once again, and the pain will end. You will have no time for grieving. Chiquitita, you and I cry. Oo, gwapo po na yung pagka-areglo po. The sun is still in the Yung sky Francis and po. Shining above you. Let me hear you sing once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Try once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Grabe ka nice kay. Try once more like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Gwapo kayo. Grabe. Thank you so much for watching. Alright, thank you so much for watching, guys. Thank you so much, mga karites. Acoustic Trio. Friends. Okay. Ato na pong nadungog, grabe kanindot kayo nga version balin nila o sa pag-cover aning kanta na po Chiquitita. Oo, kini kanta nga sa ABBA bali. Nindot kay paminawon sa pagsugod pa lang daan no? Pagsugod pa lang daan si sa gitara bali ni ko ani Francis bali, grabe kanindot kay na. O sa intro pa lang sunod kang Chin plucking din si Char ang una nga ni kanta bali o soprano bali ani nga kanta ang sa iyang pagkanta. Pero sa dagan sa kuan, dagan sa kanta ni sud si Chin, grabe kanindot kayo, ninindot na nga duha na katingog bali. Oo, ubos bali ka Chin, soprano kang kuan kang Char bali. Nindot kay paminawon kaana tawa nga grabe ka, murag manindog mo itong balhibong minaw ba nga grabe ka nindot kali kayo. So, si kang Francis pagsunod pag isudlan ni Francis og lain nga tingog na pud, lain nga tingog, mura alto lang gihapon, ubos lang gihapon, pero grabe ka nindot kayo kay kung ang kanta sa usa ka babae bali o female bali nga voice bali masagulan og sa lalaki bali. Yung blending, grabe kanindot kay paminawon. Di ba? Grabe kanindot kayo. Sunod, makaana ko nga, basta acoustic yun. Acoustic ang ilang i-cover bali. Nindot kayo kay dungog gid ang ilang mga tingog og ang ilang mga blending. Blending kadaosan nila tingog madungog gid nato. Di ba? Wa tay makuan ngayon sa nayabag ba diha una unsa. Panindot kayo. Grabe nga tawhana, grabe gig kanindot kayo. Grabe ka talented kay manganta. Di lang sa pagkanta yun. Pati gid sa ilang pagpanggamit ang instrument bali. Karon sa gitara o. Diba? Grabe kanindot. Grabe ma kuan kuan nila sa ngadto-ngadto ba. Kini grabe na nga pondo nila nga kanta. Kulang na lang gyud nga mo perform ni sila sa ngadto sa ang daghan na kayong tao gali. Oo, mo perform na bali sila. Kay nindot ni nagig kayo sila. Ready na bali sila mag-perform para sa kadaghanan kayo ng mga audience bali. Di ba? Oh. Sa inyo kasulti sa atong video karon. O comment mo. Comment mo kung sa inyong kasulti. Oh, sa mga bag-o diha ha, nga nakita sa atong channel karon, kung ganahan ka nga ingon ani nga mga video o mga content, kung wa pa ka subscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ta ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Ah, sige. Di na ta magdugay. Hangtod sa sunod, kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out. Chiquitita, you and I cry. But the sun is still in the sky and shining above you. Let me hear you sing once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Try once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Try once more, like you did.